madugay ko to kay wala gid dugay. Gaulan na, og ready na mi para mo auto mi sa cellphone nga area para mag-feeding. Oh, grabe amang tao no. Kita be. Ready na. Hindi na nakulan na to na ano. Nagkuhan ka rin ko yun. Naa. Guys, first na mo nga pagbalik sa Backliners feeding program among buhaton na feeding program. Feeding project. Dito sa basa, sok-sok ya po ni guys. Sok-sok na lugar. Tan tan tatan. Unsa naman eh? Ang agyanan. Kung sika po sa ako Kami ani. Ha? Sir, para ala ako hapon. Nubalo si kuya, lagsikan na. Tuwing may karoon og Mantabuo, sitio sa telepon, Libuna, Bukidnon. And guys, nagulan man. So, grabe ang dalan. Di masabot. Lapo kayo. Struggle ang dalan pero bawi ka sa view. Taga kayo. Guys, kawan na pa akong pamilya. Mag-share me sa Pupusaray na Guys, share your blessings sa uban guys. Labi na tong mga arang-arang o gahimtang. Dagan pa kayo ng inanglan diri nga area. Labi na karon pandemic. Oh. Kano? Uyab daw. Ayo taon. Na. Oh guys, paingon na mi karon sa Mantabuo o dili lalim magkaagi kay nabasa namin sa ulan. Ay dugo pa akong tiil kay apit maatrasan sa sakyanan. Medyo layo-layo gid siya mga igala. Amo pangyulatan sa Iboy Bulkit kay murag nakita na mo dito murag na mo man. Nabuktot. Guys, ko ni guys lang. Kaya bang mga notebook ni para sa mga estudyante. Hinda. Mga punte eh. Guys, doon na gid mi sa mga eskwela nga doon sa ato Mantabuo Mantabuo Elementary School. Nara guys oh. Nara. Kaya pa para sa atong mga kuan, atong mga lumad nga Future estudyante. nga kuan. Feeding me. Minta malipay sa mong dala. Amo pinay na kuan na sa mga donation ba yapon eh. Basta nga wala kaya pa niyo? Ako makaabot sa likod oh. Ay, sikat ng ilong. Kaya pa. Mga hapon ma'am. Kaluoy baka kayo. Mga hapon ma'am. Guys, buntag sa iyo. Pag mata na mo,
kinahanglan mi magsakob sa ubos para ilungag, di ba? Para ilungag. Tapos sa ubos na po, sa ubos kandulo sa sapa, sa spring. Yung danlog on. Nakatinila ako, nakachinilas na ako bayo kay naghubag akong tiil sa bato gahapon. So karon hinihinilas na naigagaugwan. Dadalamig balde. Lisod kayo ilang kahimtang kay. Lisod kay kahimtang sa mga teachers kay wala sila tubig. Na basta wala sila tubig. Maski ang imong ICR nimo dito magdaga kinsa dagang kalibunan. Hindi na kagas sa libunan. Nakadagan sa kalibunan. Kay nautan og tubig nya mas katong ang nangaon pud mi dito gihina, wala pa may tubig makuan so nandaga na pud din sa spring ang among mga kauban. So nagtasatag sa mig dalag mga balde, ang uban nagdalag mga kuan nagdala og mga galon. Ang teachers nagkuan man gid na sila kanang di ba ang mga maestra aw kanang naiba kay katulog mo gid sa mga bata, di ba? Oo. So dapat gid unta nga naa pa gid sila tubig kay luoy pud kay sila. Huwag kasi sila manag-up. Na-experience ginamo ang ilang kahimtang. Magkuhan na sila umay tubig dito sa ibabaw ug magkulan. O kung mag-ulan malipay sila kay kanang di ba? Gamiton. O gamiton na lungagon nila gikan sa ulan. Sa imno nila. O sa imnon nila. Sa inan ka ana. Asa inyong balay? Sa ibabaw inyong balay. Naligo mo diha. May muntag. Namin nakita ni Nanay Gaga mga bata. Sayo ka sila naligog sa pas lagi kan no? Sayo ka sila naligog sa pas si ma'am yang anong anak ma'am? Ay mangot. Ang isa, ang uban silingan. Ang mangko na. Sayo ka sila naligog sa pa. Tugnor ba ka diri murag ice. Ang Higaw ng Tribe! Nahitabo ra gyud guys ang akong pangandoy nga one day makapapiling ko with the help of my supporters, Bulkiters, thank you so much. Asya. Backliners, nakalimutan mo ikapila na ni siya nga time basta. Sa pagpalaka manggod to. Sa binukid. Gusto nga lanay mo? Taga-asa man ka? Manta mo. Kabalo day ka mo kanta? Katuna. Kabalo. Kasi siya guys, gamay pa kung ibawan sa gamay at UI. At UI, gamay pa kung ibawan sa ilang language, o sa ilang dialect. So, imo kung kantahan karon. O kantahan ko nimo, unsa man ang kanta para unsa lang ang kanta? Na ko sa antik. Unsay antik? Baki. Kita nimo ang baki. Oh, Sige kantahay be. Kanang kusuga. Di maminas kuya. naha ko sa antik at taglangoy-langoy. Minlag sa tawahigya. Minlag sa tabatoya. Minlag sa tawahigya. Ayo ang magana tagtanawon. Taglangoy-langoy sa antigya. Taglagso sa antigya. Lagso tabatoya. Lagso tawahigya. Ayo ang magana tagtanawon. Ah!
Wala na. Okay na kadto. Magili ka niyo. Taguan. Yeah! Dagang salamat ka. Salamat po. Diwa ka na ulaw kantang kuya. Dito siya maulaw. Ako yung translator. Adto na daw siya. Ato na ka? Sige. Kita na punta sunod ha. Abay on. Bye-bye. Love letter. Oh, love letter. Okay, certificate of appreciation. This certificate is presented to Boy Volkit in recognition for the feeding program held in Matapo Elementary School, Matapo City, Guanajuato, given the 6th of October 2021. Signed by Cherry S. Mangala, Michelle Piga, and Maria Cristina Melio. Salamat kayo. Kay gagabi pa na muli actually. Kita ka lang. Thank you. Buang mas. First time po na ako naka-experience o ka ng inani nga na mo appreciate sa effort. Salamat. Ay mo daw. Gusto na mo tagaan ni kanan pero ang yung mga names ang gabihin ko. Ano lang si Salamat. Kagabi na appreciate na ako kay para sa inyo murag gamay siya pero kung amo tanaw ng effort ninyo sa paghimo sa kanang tarp kanang di masap di overwhelmed kay ko sa netam ko kay. So sige na mo lakaw kanang first time na mo lawa kasi sila ako lagi sila. Dili, okay na kayo ni ma'am, promise, okay na kayo ni. First time na mo naka-experience ka na, appreciate ko daw kung effort ko daw nga na-recognize. Diri sa mga sok, masasalamat din kayo ma'am. Salamat kayo. Sa fire. Laloy mi sa inyo sir. Manay man mo diri sa maginani. More gid na mo ma. It's a big thing ma'am nga, ano nang ma-appreciate ng effort. Pero, dili man siya necessary, pero kanang Makatouch kayo makakumot og dugan. para mag-feel na mo nga we've done something better. Sa man tabuo makahilak mo. Salamat. Kitabol. Sa tanan. Mo matagang sa gabi hinabutan ng ay no ay agas. Pero sabi niya unang easy na yan. Sabi hinakutan tubig. Ito mo nadugay ko to ito kay wala gid tubig. At least na-experience mo lang mo nga, dili na lang magitag tubig. Nangitag CR ka walay tubig. Kinsay nalibang sa sangkyan. Tara!